RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. May ngadlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon na ning tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na gyud ni Dr. Rene Obra o ni Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Chen, usa ka mahuyang ug niya ko magpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran ug kabahin kini sa sakit sa akong manghod. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Oh, naraday Kompleto na ha? Wow! Art materials! Thank you, Manoy. You're welcome, Jackie. Oy, baya! Kalipay sa imong manghod, Chin! Lagi la. Ay da, gipalitan ko gisa og tuyo ani kay nibaw na ka. Hilig biya kay na siyag arts na ni manghura. Ganahan kasi nga mag-paint-paint unya mag-drawing-drawing. Maobitaw. Ganahan niya gani kuno na siyang moapil og mga art exhibit pohon. Uy, mo ba ni Jackie? Oh, Manoy. Nala, sige. Suportahan ka, day. Suportahan ka, ana. Inala niya ko hapuhon kung unsay mo mga gikinahanglan, ha? Salamat, Noy. Oh, Jackie? Uy, nung sa ka? Ganyan nga, ganyan ko nagkabantay gini mo. Kapila na nani mo nga gigisi ka ng imong gipangbuhat diha. Ngay uwa, ngay daghan ka ayaw kag kinumot na papel nga naas basurahan, ha? Nga naman eh. Sakit akong unoy, Kud. Uy, ayaw pugsa, ha? Ayaw gyud pugsa. Ipahuway sa na dito, lakaw. Pila na pa ako kaadlaw nga wa makadrawing. Kay pila na sad ni kaadlaw nga magsigig sakit ang akong Mo ba? Oo niya, gitumaran na ba nani mo og tambal? Oh, Manoy. Nala, sige, ipahuway lang sa na dito, day. Kay basilog sa sige po nani mo pamuwaw. Sige, Noy. Oh, kumusta naman ang imong Sakit gihapon? Sakit man gihapon, Noy, uy. Nga, dili ka na sa mong mata? Ha?
Ambot lang ka, no? Basin ba? Magduda lang tapos sa mata na. Ipatsikap na nato ng mata ni mo, day. Mangkoy kwarta, Noy. Ay, susay, pag unang-unaan na, we. Ako di bahalaan na. Di pa man gyud autan ang iyang mata pero nagkinalan gyud nga mag corrective glasses siya. Mao ba, Dok? Natay mga corrective glasses din eh. Pwede ra mo makapili. Sige, Dok. Mananaw mi. Manoy, Hmm. thank you, ha? Ay, sus, may isa pa yan, little sis. Anything for you. Hmm? Swerte yun kay Kumanoy. Kay nakamagawang ko parehas ni mo kabuutan. O, siyempre, no? Buutan ko ni mo tungod kay buutan sagka nga pagkamanghod. Jen, marikaragod, mag-istorya ta. Nga naman la. Ning mga nangaging adlaw ba? Nakabantay man kus imong manghod nga dunay lahi nga mga lihok. Ha? Nga ano na kayong kamananala? Usahay, mukatawa siya nga siya rang usa. Mura ganig doon na sige ka istorya usahay. Ha? Wait, nasayop ka lang tingali lula. Uy. Mausaday akong pagtuo. Basig na sayop lang ko pag-una. Pero, giobserbaran gid nako siya o pila kahigayon nga. Nakabantay ko niya nga ingon siya ni Ana. La. Jin, wa kay nagpakita nga daot ang espirituan ng imong manghod? Unsala. Tungod sa istorya ni Lula nako, ako na lang sang hinuong giobserbahan ang lihok ko manghod. Ug tuod man, doon naging mga higayon nga murag lingaw di kayo siya, bisag siya rang usa, ug murag doon na siya gikaistorya. Para ni Lula, doon ay daw tang espiritu nga nagpakita niya, ug walang musulti namo. Usahay, magtuo ko nga doon ay sakit sa utok nga kumanghod. Pero maglibog ko, kay kung mo na siyang istoryahan, taro man siya ikastorya. Hangtod nga naabot ang adlaw sa art exhibition nga iyang giapilan, unya, Gina, sa ka man. Nakuya pa ng imong manghod din sa exhibit. Ginoo ko. Sala? Sige, padung na ko. Pagdali, kay dado nato siya sa ospital. Dok, kumusta nga kumanghod? Dili na ko ma-diagnose og tarong ang iyang sakit. Doon ako'y duda, pero ako pa ning i-confirm kung conscious na siya. Unsa, Dok? Manoy, mauna, Dok. Kanina pag-paint na ako kay marag ni dako ang canvas. Unya, nang lihok ang tanan nga akong gipaint. Jackie, Wala, Kinoy. Kapila naman na mahitabo, good manoy. Kanang mag-paint ko sa ato gani. Tanan akong drawingon o i-paint kay usahay. Mudako, unya mo gamay. Unya, manglihok sila. Jackie, we. Pagtanong ba? Mura lagi sa di mo tuon, noy. Di man ko buang, noy. Tinuod man tanan akong gisulti. Sir, pwede mag-istorya ta nga kita lang? Sige, Dok.
Sir, mas maayo tingali nga imo gid siyang ipatanaw og neurologist. Nga no, Dok. Doon na ba sakit sa utok nga kumanghod? Ang neurologist ra mao'y makakonfirm ana, sir. I-refer ti ka sa akong kaubang doctor sa laing hospital. Siya mao'y adtua. Sige, Dok. Salamat. Posible nga doon na siya ay Alice in Wonderland syndrome. Usa ka rare neurological condition nga magapekto sa brain perception. Tinitinuod nga hallucination. Apan problema sa pag-interpret sa utok, sa sizes, sa objects o distansya. Unsa, Dok? Naluoy ko sa kumanghod, kay usahay mo ingon magud siya namo kung nganong lahi siya. Kung padung na ba daw siyang buang. Pero amo na siyang amaman sa akong lula, aron dili siya maguol. Ang akong mga pangutana, mao kining musunod. Unang pangutana, kining Alice in Wonderland syndrome, unsa ba ni siya? Mental illness ba ni siya? Di mailan ba ni nga buang nga kumanghod? Asa man ni makuha sa kumanghod? O ganong matod pa niya, mura kunog mudako o mugamay ang iyang makita usahay. Ikaduhang pangutana, doon na ba'y chance nga mubalik sa normal ang pananaw sa kong manghod? Doon na ba'y tambal o treatment nga makapahunong ani? Mga pila masagay magasto. Ikatulong pangutana, na ba di koneksyon sa migraine o kuwang sa tuog? Kay mahinumduman gud ko nga mo reklamo nga akong manghod nga sakit daw ang yang uo. Ikaupat og katapusan nga pangutana, pwede ba ni makatrigger kung ma-stress o mahadlok nga akong manghod? Kung pasagda lang ni nga ingon ani nga klase sa sakit, delikado ba ni? Makamatay ba? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Chen. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, anen na sa ako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga psychological, emotional, ug behavioral mga problema kay usaman ako ka psychiatrist o usaman ako ka drug addiction specialist, usa ako ka medical doctor. So, kasi-kasing pamagis, magpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kayong padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. O diba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kaning no one escapes life without getting wounded. Kitang tanan mo experience yung tag nga pagsulay. Grabe nga pagsulay. Nguban kasurindiro na. Ayaw lang mo pag-suicide. Ayaw lang pag-suicide. So, ang ato magtatampo si Chin. Saan siya ka-gay? Taga Cebu City. Ato lang ning paningkamutan na Chin, imong problema. Ha? Ako nang isa may mga atong ingredient sa Cebu City. May mga taga-buwak sugod sa Southern Leyte, nang dito ko, sing-along minin nila. Manaot nga naminaw ni sila si, ako lang mo makilala, abot ba yata diya sa Southern Leyte, no? Si Ruel o si Chuna Kataran, o na diya sa Jess, no? Jose Bini Diati Barcelina, Juanito Diati, no? Naani siya sa Tampong ba to? Dito siya nagpuno sa Buntok. Lorenzo Diati Jr., Darwin Dallas, of course, akong igagaw igtagsa, si Ranolfo Duran, ang atong pinangga nga kapitan da si Vernel Abenji Radel ug si Bing yang asawa Ferinal no da sa Buwak Gamay sugod Southern Leyte kana man say Buwak Dako sugod Southern Leyte. Musta naman ay mga Ragasa family dito sa Buwak Dako no mga usap may uban nga mga apelyido dito sa Buwak Dako mga Kudal family no na dia. Okay, so going back to our sender si Chin. Mura man ning iyang, mura magtagsaon ra ni problema. Kaya tagaan ko ni maglabad sa uwa ba? Pero, sige, ako lang yun paningkamutan. But before I'll start answering the questions of Chin, nga usa ka gay,
being a homosexual or being a lesbian is not a disorder outright. It is a way of life. Dili na siya ingog ikaulaw kay naan man tay heterosexual, homosexual, bisexual o LGBTQ. Nga today sa mga tanang mga LGBTQ. Kumusta naman dito? Kinsa ba to yung mga LGBTQ nga akong gikuan dia sa Talisay dapit, no? Nawa naman to akong listahan, oy. Asan na to? Si Kate ba to? Sa Naga City, Cebu. Sorry kay kita og atong mga TRC boys diay. Mga TRC boys na to. Si Saldi Tampos, Jeffrey Luberas, Paul Jerome Solis, Geraldine Lopez, Mark Benji Lacchio, ug si Lloyd Pukong, no, diya sa Argao. Musta naman ato mga nurses diya? Dinala mo na ko panginalan kay daghan kaya mo. Atong medical director diya nga si Dr. C. Musta, ha? Itong mga membro sa support engineering group. Okay? So going back to our sender, si Chin. Unang pangutana. Kining Alice in the Wonderland syndrome. Wow. Unsa man ni siya? Mental illness ba ni siya? Timailhan ba nga buang na akong manghod? Asa man ni nakuha sa akong manghod? Ug nganong matud niya, mura kunog mudako o mugamay ang iyang makitaan usahay. Kining mugamay, gitawag na ito glilipot yan, hallucination. Tamang pagtuon sa psychologic psychiatry. Kining mudako, mga macro ni siya. Murang magnify ang usa ka object, no? So, Alice in the Wonderland syndrome. So, kining Alice of the Wonderland syndrome, also gitawag sa ni sa among pagtuon og Dodge syndrome or dysmetropsia. Dysmetropsia. Neurological problem ni siya, ha? Neurological problem ni siya. Nga mao lagi to giingon nga ang usa ka butang nga imong tanawon mugamay or mudako. Mugamay, micro, mudako, macro. O mo closer ba siya or mo farther di siya than the real situation. Kinumdum na ko sa akong auto na gibutangan na object looks closer in the mirror than in actual ko, no? Mo lang yun siya. So, ang atong brain manggod, related na siya sa visual field sa atong brain, na hay condition nga ma-disrupted ang inunta functioning niya, ang iyang perception sa usa ka butang sa iyang palibot. So more on brain problem ni siya. Namgo tay visual center sa atong utok. Naay pagsabot, pagdungog, naay pagtanaw. So kining visual usanis mga 5 senses na to. Ma-disrupted ni siya tungod kay apektado ang perception na area sa atong utok. So tanaw ni mo sa kabutang, usay mugamay siya sa aktual. Tanaw ni mo sa imong asawa murag mugamay. Unya taon-taon murag mo sa budako. So mao na siya. Rare na siya nga kondisyon, dili ni siya kasagaran, pero usually ang apektado ani mga bata, ang mga size, ang mga panuigon. Ang musugod ni siya. Pero of course, may mga adult po nga mapiktahon ani. Nga usara ni kasagaran chain, mga tao nga naay history of epilepsy. Kanang nabay patol, grand mal o petit mal or absent, depende unsang klase nga patol. Kanang mga tao nga pirming naglabad ang ulo, naay mga viral or bacterial infection. Mao na kasagaran mapiktuhan aning gitawag na to og Alice in the Wonderland syndrome. Ang usag nga common nga makakuha ani kining viral infection, kining gitawag na to Epstein-Barr infection sa mga bata. Although na ani siya genetic loading, meaning it runs in the family to some degree, pero di gini siya ingog common, tagsaon ra ni siya. Ang mga kasagaran manggod sa pagtuon nato sa namo sa pedya, ang utok manggod sa bata mo fully develop ni siya, mga 90% mo fully develop ni siya kung moabot ng bata og pagidaron nga 5 anyos. Before that, medyo vulnerable na gani siya kayo. So what about kung before 5 masakit ni siya simbakol ag viral infection, epilepsy, or kining mga nauntog ba siya, nabay head trauma. So more prone siya magka-develop aning gitawag nato og Alice in the Wonderland syndrome. Then ang usa ka object mo gamay or mudako depende sa sitwasyon. Sunod nga concern, doon na ba'y chance kung mabalik sa normal ang pananaw sa akong manghod? Ano na ba'y tambal o treatment nga makapahunong ani? Mga pila man pagkahay magasto. Well, di ko kay bao chen og pilay magasto niya ni, pero akong pagtuo ang prognosis ani is maayo man. Ang pagtambal symptomatic, kung mo migraine, ay headache, tagag analgesic. Ako nang ibalik-balik ka ng mga mefenamic acid, paracetamol,
o di gani matabangan na mga ibuprofen, acetaminophen, or adin ta sa mga opioid analgesic nga may pakaisog-isog na like oxycodone, tramadol, or opioid, or kaning morphine. Pero taas kayo og tsansang mubalik normal ang functional level sa imong manghod chin, no? Sunod ang pangutana, naa ba mo'y koneksyon sa migraine? Naa ba'y koneksyon sa migraine o kuwang sa tulog? Yes, naa. Kay mahinumduman man gud ko nga mo reklamo akong manghod nga sakit daw iyang ulo. Kung naganingon, common ni siya sa mga taong na ay migraine. Kung pasagdan ning ingon ani nga klase nga sakit, delikado ba ni, makamatay ba ni, o di, mino ni makamatay, pero uncomfortable yun sa kataong na ay Alice of the Wonderland syndrome. Kay maglabad pa may ang ulo, siyempre di kay siya 100% functional. Alright, so Chen, hinaot nakasabot ka sa akong gispikan nimo. Kung ato sa libuan milyon sinaminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Daghang kayong salamat sa inyong makanunayong pagpaminaw sa mong programa ni Atty. Eileen Bathan. Dini sa ako ang kini nga akong suliran. Daghan kay tag ingnon ta makuha nga pagtulunan dinhi sa itong programa. Alright, so from all of us, Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak Amen. Daghang salamat o maayong adlaw.